Yan na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Usa ka Slovenian national nag-ala og Spider-Man human mikatkat sa poste sa kuryente sa dakbayan sa Jensan. Nag-ala og Spider-Man ang usa ka Slovenian national human kini mikatkat og niingong nagbitay-bitay sa usa ka poste sa kuryente sa Daprosa Street sa Barangay Jangas West sa dakbayan sa General Santos niadtong Sabado sa buntag. Sulod sa pipila ka oras, gihangyo og gipakalma sa mga responder ang maong langyaw sa wala pa kini maluwas og luwas nga mapaubos gikan sa poste. Nahiusahan ang malampusong rescue operation pinaagi sa koordinasyon sa Bureau of Fire Protection o kon BFP, Philippine National Police o kon PNP ug City Disaster Risk Reduction and Management Council or CDRRMC sa dakbayan sa Jensan. Human sa insidente, gilayon nga gidala sa ospital ang maong langyaw aron matagaan og hustong medical nga atensyon ug masusi ang iyahang kahimtang. Base sa inisyal nga impormasyon, posible nga nag-atubang ang maong langyaw og seryosong personal nga suliranin nga mahimong nakaapekto sa iyahang emosyonal nga kahimtang. Padayon pang gisusi sa mga otoridad ang tibuok detalye o hinungdan sa insidente. Samtang retired nurse patay, tulo ang nasamaran human misalpok ang sakyanan sa poste sa kuryente sa Banwa sa Surala. Patay ang usa ka retiradong nurse samtang tulo pa ang nasamaran human misalpok ang iyahang gisakyan nga sakyanan sa poste sa kuryente sa Socotecuan niadtong Miyerkules sa gabii sa Provincial Road sa Block 4 Zone, Barangay Libertad sa Banwa sa Suralad, probinsya sa South Cotabato. Giilang namatay nga si Ninfa Maxian Tolentino, 69 anyos, byuda ug usa ka retiradong nurse. Nasamaran usab ang iyang tulo ka kauban nga sina Danilo Bayola Salvador, 56 anyos ug driver sa sakyanan nga si Feliciano Dagohoy Tubio, 65 anyos ug Diego Bores Salvador, 47 anyos. Ang tanang biktima residente sa sitio Los Pigados sa Barangay Centrala sa Surala, South Cotabato. Base sa investigasyon sa Surala Municipal Police Station, sakay ang mga biktima sa usa ka metallic gray nga sakyanan nga adunay plaka nga MCV 6781 ug padulong unta sa ospital gikan sa ilang balay sa dihang nawad-an og kontrol ang driver. Milapas sa dalan ang sakyanan ug dayon misalpok sa poste sa kuryente sa Socotecuan. Tungod sa kusog sa bangga, nakaangon og mga samad ang mga biktima o gilayon silang gidala sa nagkalain-laing ospital alang sa pagtambal. Gideklara nga dead on arrival sa Landero Clinic and Hospital si Tolentino samtang gidala usab sa Surgeon General Hospital ang iyang tulo ka kauban nga padayon pang giobserbahan sa mga doktor. At ang iyang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.